We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mainungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Pahibaon sa Department of Health ang mga local government units sa Sugbo kung mahitabo man nga ang duha ka mga Indian variant nakuha gikan sa mga samples din sa Sugbo. Sa kapin sa 70,000 ka mga samples nga gipubos sa sequencing 157 ka variant nakitaan sa Pilipinas. Samtang duha usab niini ang makuyaw nga variant nga gikan sa nasud sa India. Si Chelo Valiena sa report. Sa labing uwahing kasayuran sa social media post sa Department of Health Central Visayas karong adlaw, nagtala sa Philippine Genome Center Biosurveillance Report nga 7,213 samples nga gipaubos sa genome sequencing sa miaging Mayo 9. Sa 7,213 samples, 1,098 ini mga variant nga nasuta gikan sa South Africa. 952 usab niini variant gikan sa United Kingdom. 157 ang variant nga nasuta gikan sa Pilipinas. Laing duha ka Brazilian variant, samtang ang laing duha variant usab gikan sa India. Sa Dakbayan sa Sugbo, gitataw ni Dr. Jeffrey Ibones, pangu sa COVID Vaccine Board, nga posibleng nalakip sa samples ang mga swab result nga gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Pahibaw usab sa DOH ang Dakbayan ug ang lokal nga kagamhanan kung asa gikan ang samples diin makita ang variant nga gikan sa India. Possible. Possible lang. Di ko kaingon categorically nga ingon ko yes, possible. Gipahibaw ni Ibones nga way bag-ong health protocols nga gipagawas ang Department of Health ug ang Interagency Task Force aron malikayan ang pagtakboy sa Indian virus sa nasod. Matudiya, nagpabilin gihapon ang awhag sa pagsulob og face mask, paghugas sa kamot og social distancing ug pagbiya sa mga bisyo aron mapabiling himsog ang lawas. Actually, the same naman gyud gihapon, no? COVID naman gihapon siya. The same lang yun gihapon ang katong minimum protocol, wala pa may gi-issue nga additional. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Binipinsa ang mga city officials sa Mandaue City kung nganong wa pa sila makaabante sa sunod nga priority sector nining nagpadayon karon nga vaccination program. Sa pagkakaroon ana paghihapon sila sa A2 sector or mga senior citizens. Ang live report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, nagpadayon karon nga vaccination program sa Mandaue City. Wa pay 10% sa mga senior citizens sa syudad ang nabakunahan. 1.8 hectares. Gikumpirma ni City Vaccine Board Chairman Councilor Ernie Manatad nga nakadawat sila og bag-ong stock sa mga bakuna gikan sa DOH. 700 ka mga doses kini sa AstraZeneca. Sa Mandaue moabot 2,000 pa ka mga senior citizens ang nabakunahan. 24,000 ang rehistradong seniors sa syudad ug sila milangkob sa A2 priority. Pasabot ni Manatad,
nag-agad ra sila sa nahatag sa DOH kanila nga vaccines, maong wa pasab sila kaabante sa sunod nga priority sector. Human sa senior citizens, ang A3 sector o persons with comorbidities o medical condition ang bakunahan. Giingin na naman inoon may ganaganing. Naginay mang Mandawi kay wa pa man kuno may mulayat sa A3. Bili pa man gyud dapat mulayat og A3 kay ang requirement sa DOH at least 90%. Ang priority nga makomply nimo ay pa ka mukuan sa second sa lain nga priority. Samtang si Mayor Jonas Cortez mihangop sa padayong pagkunhod sa mga COVID cases sa dakbayan. Apan padayon niyang awhag sa katawhan, di gyud mo kumpiyansa, inay kanunay nga magmatngon. Tungod kay nanaog nga mo kumpiyansa na lang sa ta, mo balik ta sa atong naandan. Atong ipadayon og unsaroy atong gihimong mga practices, no? The good practices. Ang maayo padayonon. Bob, kabahin ni ining 700 doses sa AstraZeneca nga nadawat sa Mandawi kagahapon lang. Gibutya karon ni manatad nga gamiton kini nila sa mga second dosers sagad katong mga health workers nga una nang nabakunahan alang sa ilang second shot. Nagpaabot pa ni sila Bob og dugang supply sab sa uban pa nga mga vaccines labi na kay duna na si uban nga mga brands nga naabot na dinhi sa Pilipinas. Bob? Dahil salamat Nico Serino sa imong live report. Nadakpan kining usa ka 51 anyos nga ginang og nasakmitan pa og 175,000 pesos nga balor sa gidling drugas. Atol kini sa pagpatuman sa search warrant kaganinang udto diha sa barangay Lawaan 3, Dakbayan sa Talisay. Ang dinakpan na ilang si Annalyn Bacos. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari ang hipi sa Talisay City Police Station nga kanunay na sila makadawat og taho sa illegal nga kalihukan ni Bacos. Naluwas sa taga-Philippine Coast Guard ang siyam ka mga tao gikan sa bangkang panagatan nga nalunod dito sa kadagatan sa lungsod sa Tudela sa isla sa Camotes. Lakip sa mga pasaherong sakay niini ang tulo ka mga bata. Nanukad sa barangay Daan Pas, paingon sa barangay Puerto Bello ang moong bangka dihang miaksyon kinig kalunod. Daling mi-deploy og search and rescue team ang Coast Guard aron maluwas ang mga sakay niini. Matud sa tagduma sa PCG Camotes, ang kaya ra untang ikarga sa moong bangka usara ka pasahero o ang nanagat ra mismo. Luwas na hinuon nga nakauli ang naluwas nga mga tao. Bisan pamangkong gikatahong nga nakasud na din sa Pilipinas ang Indian variant din sa nasod, nanawagan gihapon sa Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa IATF nga tugutan ang makasud sa Lapu-Lapu City ang mga langyaw apan ubos sa pipila ka mga kondisyon. Si Luan Mirondina sa report. Mapasigarbuhong gipahibaw sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga way bag-ong kaso sa COVID-19 gahapong adlaw. Pipila na usab ka adlaw nga napabilin sa dakbayan ang ubos nga kaso sa COVID-19. Apan gitataw ni Chief Epidemiologist Grace Mary Karungay nga padayong agresibo ang dakbayan sa ilang contact tracing ug swab testing, ilabi na kay gikatahong nakasulod na sa nasod ang Indian variant. Wala man gyud gi-confirm nga dunay nakasulod sa Cebu or sa Lapu-Lapu City alone. So mo nang pero kami, di may complacent, di may mo kumpiyansa sa ato yung gihimo ang kanang aggressive nga contact tracing. Samtang nagpadayon ang panawagan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa IATF nga tugutan ng makasulod sa Lapu-Lapu City ang mga fully vaccinated nga mga langyawng turista. Kinibisan pa man sa taho nga nakasulod na sa Pilipinas ang Indian variant. Wa mausab ang panawagan sa mayor sa IATF nga unta tugutang minusan ang quarantine period sa mga OFW ug sa mga returning overseas Filipinos nga magnegatibo sa unang RT-PCR test. Way angay ikabalaka, we know that Lapu-Lapu City na adiri ang Mactan Cebu International Airport. Kita mo'y gateway, but mauna atong organan nga fully vaccinated ang turista, RT-PCR test. Hinuon padayong gisubay sa City Health Office ang kamanduan sa IATF sa 10-day mandatory quarantine period alang sa mga OFW o returning overseas Filipinos bisan kung nagnegatibo sa swab test sa ilang pagabot sa nasod. Apan tungod sa kakuwangan sa mga quarantine facility, nagpatuman ang dakbayan og higpit nga home quarantine. Gihangyo nato nga kanang sa home na lang sila.
So sa home, dili gyapon sila pwede magawas. Kinahanglan i-follow gyud nila ang 10 days. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nakugang ang parkyano sa St. Michael the Archangel sa lungsod sa Argao sa dihang ilan nakita kaganang buntag gagipangbuak ang mga imahen sa mga santos. Sayran nato ang hitabo pinagi sa report ni Marie Dumabok. Nagtrending ang gipost sa usa sa mga konsehal sa lungsod sa Argao kalabot sa panghitabo. Sa mga hulagway, makita nga natumba og naguba na kining imahe ni San Rafael. Samtang nagpasad usab ang mga bildo nga gikan sa istante sa imahe ni San Miguel Arcangel. Dali kini gisusi sa kapulisan aron pagsuta kinsa ang responsable. Mato ni Police Captain Jeremy Shela Gortiza, hepe sa Argao Police Station, nga ilang nasayran nga ang mihimo sa ingon mao ang 44 anyos nga lalaki. Matud pa do na kini diferensya sa pangisip ug namatyan pagyud og suod kayo niya nga igsuon. Pagkabuot niya ba o pero I think sana na depressed na mo siguro na agian niya dito. Di man mo file ang kuan ng simbahan. Nahitabo ang pagpamuak sa mga imahen ganihang kadlawon. Napasaylo raw sab sa Kuraporoko ang maong lalaki ug ang pamilya niini ni pasalig nga mobayad sa mga naguba. Shoulder ra nila ang expenses sa kaning pagpamuak ana niya. Ang karon ang pasyente, ang kaning ato ang suspect, ilang nandad o padulong na sila sa Soto. Oba ni June Solon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Cebu City Vaccine Board gipasaligan sa Department of Health nga hatagan og 20,000 ka doses sa mga bakuna nga AstraZeneca samtang ang Pfizer vaccine ihatag sa mga vaccine nga nakapalista ng daan. Si Chelo Valiana sa report. Wapay nadawat ang Cebu City Vaccine Board nga mga bakuna gikan sa Department of Health apan mato ni Dr. Jeffrey Ibones, pangu sa Cebu City COVID Vaccine Board nga 20,000 ka doses ang nadawat sa dakbayan. Apan katunga lang niini ang ihatag alang sa 10,000 ka mga tao kay ang laing 10,000 gitagana alang sa second dose. Mag-wait lang gyud ta no, but every day nagsige man tagtawa kung unsay status, but niingon mato gitigaan nilang figure nga mo na possible nga ihatag. Hopefully matinuod na. Samtang gipahibaw ni Ibones nga wa pa sila pahibaw sa DOH kung pila ka doses sa Pfizer vaccine ang itagana alang sa dakbayan sa Subo. Hinon iyang gipasabot nga maglista daan ang vaccine board ug malakip sa listahan mao'y posibleng mahatagan sa Pfizer vaccine. Pre-listing gid siya because sensitive man gud siya. Kinanglan inigabot sa vaccine sa ato ang site nanagid tay malista daan nga magitigaan. Nagpadayon karon ang pagpamakuna sa second dose sa mga frontliner nga taga-dakbayan sa Subo. Usa kanila si Attorney Lyndon Basan sa Cebu City Attorney's Office. Okay raman. Katong first dose mo wala? Wala ra gyapon. So why feeling lain or what? Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Pipila ka barangay sa Mandawi City midaog sa sugbusog program sa probinsya sa Subo. Gitumong kini aron pagdasig sa katawhan, pagpananom ug pagpamuhi og kahayupan alang sa food security. Ang report ni Nico Sereno. Taod-taod na nga giugmad kining 1.8 hektarya nga luna sa barangay Subang Dako. Malampuson ang pagpananom dinhi ug ang mga naani nakatabang sab sa panginabuhian sa mga tao. Kaganiha formal nga giila ang dapit human maangkon ang Best Barangay Large Category District Level sa Sugbusog Program sa lalawigan sa Sugbo. Gipangunayan ni Governor Gwen Garcia ang pagsusi sa lugar ug nakadaig siya sa kakugi sa mga tao pag-atiman sa mga tinanom. Matud sa gobernador, taliwa sa pandemya, importante nga madasig ang tanan sa pagpananom aron dunay maani ug makaon. Imbis nga kada adlaw maminaw tas balita, unya ihap lang sa mga positibo ang gisigig balita. Kadtong ni apil sa sugbusog inig bangon pagkabuntag
Moingon na, namuwak na baka to akong paliya? Si Mayor Jonas Cortez mipapanumpa sa mga tao nga mitambong nga siguroong mo practice sa gardening kay sila man gihapon ang makabinipisyo niini. Para mahimong magmalampuson, para ang matag subuhanon, usok, luwas, o grimso. Gikalipay sa mga barangay officials ang pag-ila sa probinsya ug sa syudad. Ang subang dako garden nabantog na sab kay daghan na ang muhapit sa lugar aron mangumpra og mga utanon ug lagotmon. Pasyon, I mean, dire, no? Imong kuan. Para bag gugman nimo ba? Manimo sa gardening kay makalingaw magid siya. Makalingaw siya, and then since 2012 sige na magid mi dire. We started with a pick and pay, and then Egwen, participate sad mi sa city contest, participate sad mi sa province contest. Every year sige jud mi ani. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nibarato na ang presyo sa mga utanon, karning baboy ug isda sa Tabunok Public Market sa Dakbayan sa Talisay. Apan halin pabiling minus. Ang detalye pinagi sa report ni Marie Dumabok. Di barato og tag 20 ngadto sa 70 pesos ang kilo sa mga lamas ug pipila ka mga utanon sa Tabunok Public Market ikumpara sa niaging mga bulan. Sama na lang ni ining sibuyas, siliat salog luya nga nitong Pebrero nitungtong gyud sa 160 og 150 pesos ang kilo. Apan karon 100 pesos ug 80 pesos na lang matag kilo. Ang kaniadto nga 100 pesos nga tamatis matag kilo karon tag 40 pesos na. 20 pesos usab ang pagbarato sa ahos. Ang patatas, palya ug sili espada 120 pesos ang kilo kaniadto. Karon anaa na lang sa 60 ngadto sa 70 pesos matag kilo. Ang carrots ug repolyo nga tag 130 og 100 pesos ang kilo, anaa na lang sa 70 og 40 pesos. 20 pesos matag kilo na lang usab ang kalabasa. Di barato na usab ang pipila sa mga seafoods, sama na lang sa mga isdang tikab, lipte, danggit, silay ug mamsa. Nga sa niaging bulan tag 220 ngadto sa 250 pesos matag kilo. Karon naus-usan ang presyo og 20 ngadto sa 40 pesos matag kilo. Ang bangus, tuloy ug tarurot susama ra gihapon ang presyo. Apan ni mahal ang kilo sa pasayan, nukos ug isdang lapu-lapu. Apan bisan ni barato ang sagad sa mga palitunon sa maong merkado, nityabaw lang gihapon ang mga mamaligyaay tungod sa kaminos sa halin. Minus na ron ang pangumpra na mo, pero minus sa kayong halin. Ambot sa mga customer, murag ko na dyan, diferensya ra ba? Nihit siguro sa kwarta. Ang kaning baboy sa merkado ni barato sab og 10 ngadto sa 40 pesos matag kilo. Ang boneless ug pork chop tag 280 pesos na lang ang kilo. Tag 240 og 200 pesos ang kada kilo sa ribs, paa ug tiil. Mato sa mamaligya og karning baboy nga hinay-hinay na usab sila nga nakabawi. Pag-stop sa Manila, supply sa Manila last February man na effective mo to pa after February ni usos na ginahinay. Cebu na lang gyud sila ni hatag wala na ang Manila. Kay ang Manila ra man jud nakaguba sa presyo nato direct. Oba ni John Sulon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Sa Dakbayan sa Dumaguete, gireklamo sa mga mulupyang basura nga nagtipon og daplin sa kalsada nakapikto na silang palibot. Si Luan Merondina sa report. Sa barangay Batinggil, makita ang sinako nga mga basura kilid sa daan. Nangalisngaw ang baho ni ini nga nakaapekto dili lang sa mga mulupyo kundi apil na sa mga nangaging motorista. Sumapa, duha ka semana nang wa kinikuhaa sa garbage truck sa City Environment and Natural Resources Office sa syudad. Nunot ni ini, gibasol ang barangay officials nga wa magpakabana sa suliran. Apan matod ni Batinggil Barangay Captain Frankie Credo, dili kinigikan sa mga mulupyo sa ilang barangay, kay binahigyod ang ilang mga basura. Wa usab sila masayod kung kinsa ang nanglabay ni ini diha sa ilang dapit.
Nasuta nga maong wa kini kuhaa sa garbage collector kay nagsagol-sagol lang ang maong mga basura. Aron malimpyo ang ilang barangay, gipasalig sa kapitan nga bahigon kini ug ilubong sa bakanting lote ang mga malata nga basura ug ipakuha sa garbage truck ang mga dili malata. Samtang gireklamo sab ang basura nga nagkatag sa likod nga bahin sa Negros Oriental High School sa Barangay Daro. Apan matod sa kapitan, dili usab taga diha ang nanglabay niini. Hinuon ila gilayong gilimpyuhan ang dapit aron masulbad ang maong problema. Uban ni Rod Prado ug Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Subling nahulong ang pagpamakuna sa mga senior citizens sa Lapu-Lapu City human mahurot ang supply sa Sinovac. May nangabot nga supply sa AstraZeneca kagahapon apan alang lang kini sa mga health frontliners. Si Luan Merondina sa report. Nadawat na sa Lapu-Lapu City Health Office ang 1,200 doses nga allocation sa dakbayan alang sa second dose sa mga health frontline workers nga nabakunahan sa first dose sa AstraZeneca ni adtong Marso. Ang naasoy mga AstraZeneca vaccines gikinahanglan na usab nga madapat kay mo expire na kini sunod buwan. Apan wala pay nangabot nga supply sa bakuna alang sa mga senior citizen. Nahunong ang pagpamakuna sa mga senior citizens niadtong Lunes human mahurot-hurot ang 1,000 doses nga nadawat sa dakbayan sa miaging semana. Nahurot na gamay na lang kinahabilin, gamay na lang dili na gyud siya pwede nga makapabakuna og kanang group kay og imong ihatag nay uban nga mabalibaran gyud. So gihold na mo gamay na lang kay nabilin. No, we're waiting for another kanang supply. Sa pagkakaroon, muabot pa sa 1,900 ka mga senior citizens sa dakbayan ang nabakunahan sa 11,000 nga anaa sa master list. Karon nga nagkadaghan na unta ang nakumbinsi nga magpabakuna, ang supply na usab sa bakuna ang nagkuwang. Gani kaniadto ana lang sa kapin 5,000 ka mga senior citizens sa dakbayan ang na master listed, karon moabot na sa 11,000 kanila ang anaa sa master list. Gani, aron pagkumbinsi sa mga senior citizens sa dakbayan nga magpabakuna gayod, may gitanyag nga libreng sakay sa mga tricycle ang dakbayan. 40 ka mga tricycle ang gikuha sa dakbayan aron mohatod og kuha sa mga senior citizens sa mga vaccination sites. Hopefully nga next week unta matagaan na gyud mi kay para daghan nga senior citizen mo ato na sa health center mo tana kung sa sila mabakunahan kay nakuha naman sila na master listed naman sila. Samtang moabot na sa 87.5% kung 2071 sa 2,365 ka mga health frontline workers sa dakbayan ang nabakunahan na. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa sa duha nga nasikop sa bypass operation nga gipaghayon sa City Drug Enforcement Unit ana sa regional level watch list sa gihulagway ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang Deputy City Director for Operations nga dako nga pundok diin sakop si Raymark Padilla Bughaw alias Makmak, 25 anyos sa kinsa nagtrabaho isip pintor, taga Barangay Lahog ning Dakbayan, Sugbo. Lain nasikop sa bypass operation nga gipaghayon sa Sitio San Roque sa Barangay Lahog, Dakbayan, Sugbo, mao si Ranilo Portagalisa del Mar alias Rani, taga Barangay Luz. Nakuha sa ilang posisyon ang giduduhang shabu nga mitimbang og 101 gramos nga may gibanabanang DDB value nga 686,000 pesos. Mga sakop sa Naval Forces Central, nag-firing sa ilang naval armaments sa kadagatan sa Bohol. Ang Naval Task Force 50 ang nanguho sa firing sa Naval Armaments Luwan sa Naval Vessel BRP Abraham Campo. Lakip sa mga misalmot ang mga personnel sa Naval Forces Central Transient Surface Assets, BRP Waray, BRP Iwak ug BRP Agta. Dala ang ilang tagsa-tagsa ka mga machine guns. Matod sa tigpamaba sa NAVFORCEN, tumong sa gun exercise ang pagsukod sa operational readiness sa naval armaments o pagsukod sa combat readiness sa ilang mga personnel. Nagpadayon
Padayon ang pag-spread kindness sa mga sugbuanon ning panahuna. Usa ka religious sector ang nakig-alayon sa barangay Sambag 1 ug Sambag 2 aron maapud-apuran sa nagkadaiyang pagkaon ug dry goods ang mga benepisyaryo ug aron kalikayan ang pagtapok sa daghang mga tawo isip pagtamod sa health protocol. Ang taga-barangay na ang mipili sa mga kabus nila nga mga konstituwente. Sila ang gihatagan og coupon gagamiton sa pagkuha sa ilang hinabang. 200 ka mga pamilya mo ilang gitinguha nga mahatagan og ayuda kada adlaw. Sa labing uwahing kalambuan sa COVID-19, mitaas na sab ang bag-ong makaso nga natala sa DOH-7 kagahapon, miabot og 125. Apan mius-us ang active cases ngadto sa 3,436 gikan sa 3,658 kay daghan man ang nangaayo. Sa Cebu City, 21 ang bag-ong kaso. Sa pagkakaron, 604 ang total active cases sa syudad. Samtang walay napuno sa kinatibuk-an nga 408 active cases sa Lapu-Lapu City. Duha lang ang mga bag-ong kaso sa 262 ka-active cases sa Mandaue City. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, pabilin ang Bohol nga dunay labing taas nga active cases, miabot og 1,012. 26 sab ang bag-ong nagpositibo. Mikunhod sa 520 gikan sa 601 ang active cases sa Cebu Province ug 14 ang bag-o. Sa Negros Oriental, 614 ang active cases ug miabot sa 62 ang newly infected. Walay bag-ong infection nga natala sa 16 ka mga active cases sa Siquijor. Sa Eastern Visayas, ang active cases miabot og 586, human kini napun-an og 139 ka mga bag-ong kaso. Karong adlaw miabot na sa 1,118,359 ang total cases sa COVID-19 sa nasod. 53,214 ang active cases, kundiin 4,842 ang mga bag-ong kaso. Samtang sa 159,703,471 ka mga kaso sa tibuok kalibutan, 95,776,750 nangaayo na. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Atong latest weather update Wednesday, May 12, 2021. Padayon natong gimonitor ang low pressure area na gilayon sa 495 kilometro silangan ng Davao City. Kini nakasulod sa Intertropical Convergence Zone or ITZZ na nakaapekto sa lalawigan sa Mindanao. Samtang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang padayon nakaapekto sa bombahin sa nasod. Ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro, in general fair weather atong panahon, makasinati ng init og igang, panagsama panganuron nga ito na sa medyo madag-umon na kalangitan, gawas ini na ay mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa Mactan Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw. Atong ilailahon karon kining atong bidang waray nga nalakip sa top 10 sa Philippine Military Academy Class of 2021. Ani ang report ni Nico Sereno. Class Shirley Fatima Lim from Tacloban City, Leyte. Si Cadet First Class Shirley Fatima Lim milangkat sa rank 10 sa PMA Masaligan Class of 2021. Gikan sa 164 ka mga graduates karong tuiga, nalakip si Lim sa gipasidunggan isip top performing cadets. Ang 24 anyos nga dalaga lumad nga taga Tacloban City, Leyte ug nag-undergraduate sa kursong Chemical Engineering. Nahimo siyang DOST scholar sa wa pa musud sa academy. This isn't really my childhood dream. Nagkataon lang din siguro po na napadaan po ako nung PMA entrance exam. However, it was a sort of a long shot dream dahil pangarap din po ito ng tatay ko na maging isang sundalo. Mapasalamaton si Lim sa suporta sa iyang pamilya karon nga milampo siya sa pag-eskwela. Iyang plano nga musud sa Philippine Army human sa ilang graduation aron pagserbisyo sa nasod. I hope I could use my expertise and knowledge that I have acquired here in the Philippine Military Academy to serve better Filipino people. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sabang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawa sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Daing hapon mga kapuso.